So guys, what's up sa inyo mga doko and welcome again to my vlog, motherfuckers. No, naraw ko ba no? Kalbayas na yan na lagi ro. Dapat inyo tanaw, pero lima mi kabuok. What? Lima may kabuka. Oh, lima may kabuok da ang kamera. Manta maligo. Uy, maligo man daw mo. Ato tama. Oh, maligo na sila mga animal. Uray oh. Bururay. Sha! Intro! Balik na sa White House, guys. Akong kauban kay mga MM girls. Mga pahong, mga muang, mga mongoloid. Guys, no? Na. Balik mi dire. Itong vlog na ako, atong hubag og mata. Itong kauban kay hubag og mata. Balik mi dire, guys. Maligo man daw sila, ambot og maligo ba ni sila? Adventurous na sad mi. Pero yung kali doon oh. Oh, nara. Nindot. Picturean oy. Sankis. Sangkis. Ano sa man? Tagsa o tulo-tulo. Malima. Akan ay, nindot na eh. Kana di sa clean up ito. Sige. Pwede na. Totoy na ko doon. Curtis. Curtis ba? Curtis. Pwede man na. Chuya ka pa jud. Hmm? Nice kay na dis. Bolo mo mo sa tanong. Pwede lagi na. Tirino. Kau. Ito ka man to. But Ano ra ko to dana? Photographer. Sapa. Mayan. Sapa. Sapo. Okay. Ayun eh. Ako yan, may model eh. Daan na daw? Daan na, dito na ta. At kung ka muli bilay, hindi ka marap yung mag-uyod, magigilin mo. Ako ba? Sabi ko, hindi ka na. Ako na po, na lalaki. Terus mo laki, grabe ng pud ka. Natugay tayo sa luyo. Kaya naman nasulungan nito. Soon after. Nga guys, nangaligo na sila. Ang usawa, naligo. Ako po. Nangaligo sila. Ako rewa. Sa naul, makaligo. Ug dagat. Naog doon. Tre, manaog na ko. Naog na ko. Gud kay sila guys, kay nangaligo. Kamera do awa, dili nangaligo. Oh, naong sa wa naligo. Way kaligo. Dito ka lang ko dito. Ano man away? At sa pakita sa picture doon. Para na nasa uwan, guys, no? Para sa uwan. Hindi na siya waterproof. Water resistant na na. Ano ko cellphone. So, Realme, baka naman Realme. Realme, oh. Baka naman Realme. Oh, pwede. Realme, baka naman. Realme ba ako cellphone? Camera dire doha, guys, no? Nagkuan, lingkod rame. Wa, gyud. Agad mi nag-date. Nag-vlog rami. Mag-iyot me. Mag-iyot. Mag-iyot mi.
Oh, ako'y patawad bisag sabak. So, shout out ni Kuan. Ayaw kasuko kay vlog. Vlog ra niya. So, peace mo, peace. Dug. Ako ibutang kay Baog Bilat, happy birthday. Yeah. Ako ibutang kay Leonard. Tapos lang adto guys. Mga Lego pa sila adto mga duko. Kari lakauban ha. Batiin. Ini na kayong sasahan guys. Sakitas kuha na eh. Bisngag ng ilan. Kumakaana naman tayo. Ano na ba? Sakit na kayo sa uway. Ano tayo? Karon manghuli na may karon taod-taod. At amo ra ni huwaton ni mga buang dire. Nangadto. Sana all. Ang usa nag All. di ko na siya malego kay naaniya. Giriglak ko. Irigla daw siya. Wang di siya maligo. Pwede. Giriglag. Giriglag ko eh. Sige, bye. Kid. Sige, bye. Sige, bye. Sige, bye. Someday, not to my friend. Laom, day! Di lagi koy. Laom, dili! Nga naman? Yan. Manas! Pasilan. Pasilan. Ayaw, RJ ba? Nangusa kayo. Nag-inusara. Gilaay ng naong. Ang naong re gilaay. Ang laong. Ang naong re gilaay niya guys. Dili ang kan. Basta. Muli na dahil guys no? Wala sila kitag-utin. Ako wasad ko kitag-bilat. May bilat dito mo ka buok. Wow, kitag-bilat nilimpyo. Niyang taob na noon. Nanguli ito ng taob na noon. Buong-buong. So guys, muli na sila ang mga nasad me. Ha? Kauban ng mga MM girls. Ah, grabe king sun, oh. Grabe king sun. So guys, ngayon ko itong mga atong video, no. So don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated pud ka. Para updated pud ka sa akong mga bagong videos na ako ipang-upload. Forget my channel. See you in my next vlog. Peace! Muli na sad ko. Muli na po. Bye-bye. Bye. Thank you for time. Oh, but I'm not